Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Patay ang duha ka bata samtang samdan ang laing usa human nadat-ugan og pader sa barangay sa Davao City. Atong sayron ang detalye niini pinaagi sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, nagdula raon ta ning tulo ka mga bata dihang nalukat ang punuan. Maunay natumba sa pader sa usa ka abandonadong balay nga maoy midatog sa mga bata. Kalimti ko eh. Kumsa ka na mo kapangga ko eh. Kaya kami ko sa mong mama ko eh. Magsuon mo ko eh. Anda mo na ko eh. Sa amuan dawato. Masing sakit kay ko eh. Dili tiaw ang kasakit nga gibati sa amahang si Marvin dihang namatay ang 7 anyos nga anak nga si Makoy. Human nadatugan sa natumpag nga pader sa Purok Jes, barangay sa Davao City kagahapon sa hapon. Dili sa matungkad ang labihang kasakit nga gibati sa inahang si Mary Chris kinsa anaa sa trabahoan dihang nahitabo ang insidente. Gisuwayan pa nila nga madala sa ospital si Makoy apan pagka alas 11 sa gabi wala na niya nakaya ang grabing injury nga nahiaguman. Nagrabihan ang ulo sa bata. Bibo yun siya nga bata, lambing kay siya, palangga kay ito na ko. Nagmahay ko nga wala ko sa gipugos nga gidala na ko sa trabaho. Gawas kang Makoy namatay sab ang 10 anyos nga lalaki samtang nagrabihan ang 11 anyos nga babae sa mong insidente kinsa nagapaayo pa sa balay Tambalanan. Nagdula raon ta ang tulo sa abandonadong balay sa maong lugar dihang kalit nga mikusog ang hangin rason nga nalukat ang usa ka punuan ug natumba sa pader nga maoy midatog sa tulo ka bata. Ako ang police station, tanaw na ito kung naabay pwede na ito bang kaya, reliable sir, no, makikita ka sa local government unit kay wala maingon nga gipuyo di siya sir na pahitabo board. So naatay pagabuhatan na sir. Kaysa ito na yung mga ayong kasing-kasing, masking gamay financial, mga umiog tabang. Dako kayong pasalamat. Sara, ginatiman na lang no sa pamilya sa mga namatayan ng mga kinahanglan at timanon sa punerarya ay kini ihaya sa ilahang mga balay. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.